Matod pa sa atong unang pagbasa, kining tanang butang nga atong gibuhat way kapuslanan. Tuo mo, dili? Oh, matod pa niya. Inig kamatay nato, unsa may kapuslanan sa imong gibuhat? Sige kag trabaho, adlaw o gabi, eskwela ka, ako siging misa, inig kamatay, unsa may makuha nato? Mao na iyang analysis. O realistic o may kamatuoran. Sige kag simba, ikamatay nimo, unsa may mahitabo nimo? No. Sige kag panindot anang imong balay, inig kamatay nimo, unsa may madaa nimo? Sige kag tigom og kwarta, inig kamatay nimo, unsa may maada? O, tanawa lang ko ng imong mga kaliwat, imong apuhan, imong ginikanan, mga kaila nato. Inig kamatay, unsa may madaa? Bisag unsa kadato, bisag katong Queen of kinsa to? England, sa batong kuana nga pagkamatay lunod, mao ra gyud to. Kadako siyang gingharian, mangadto pa man sa ubang mga gingharian na naglagot na magay ng uban tungod sa iyang mga gibuhat, pipila. Nya ikamatay, unsa man? Pare anang gubat ron sa Russia o sa Ukraine, kay di gyud mosugot si Putin nga ang Ukraine mao nay buhaton, ang Ukraine di sad mosugot. Sige silang away kay depensahan nilang kaugalingon. Inig kamatay, kay mga matay gina sila. Bisag unsa pa ng armasa ilang ilibot nila, patay gina sila. Di ba? Ay kamatay, di lain na sa imo abot. Mao na ningon si Solomon, kay siya may gasuwat aning Ecclesiastes, way kapuslanan. Sige, lingian na imong tupad. Wa ra gid ni kapuslanan. Ana. Kani ingon ani, panindot-nindot ta sa atong simbahan. Maglinog lang ni, pareha atong linog sa China, pertindaghanang nangalusno. Linog sa Japan, linog dito sa laing nasod. Oy, kani dahil lanig kalusno, mga buak raning tanan. Nya igo ra ta mo lingo-lingo. Way kapuslanan. Perting gasto na to dire. Baga na kay tagnaong siging baligyag slot. Wa ra ba sa kayo mo palit? Maingon sa nanguban, kana sa pagpalit og slot pa dir, wa sa nay kapuslanan. Sige tagpalit og slot nya ang imong gitukod, maguba ra day inig linog. Way kapuslanan. Ya, mao na. Di na lang ta magmisa. Ay na lang san mo pagminyo. Di ba? Ay na lang mo ulis inyo, lingkod na lang mo diya, huwatan na lang kanus amo mga matay. Wa man ni kapuslanan. Nga igsuon, kun ang atong tawhanon nga panabot, bisag unsa pa ta ka maalamon sama ni Solomon, sama ni Herodes nga usa ka hari dinhi sa atong ebanghelyo. Kun ang atong saligan kini ra atong hunahuna, mo ending gid ta nga moingon way kapuslanan. Kay dili man ni siya kaabot sa kamatuoran nga tinud-anay. Portion of truth, kabahin las kamatuoran ang maabot ani atong hunahuna. Mao bitaw si Kristo kun moingon ug mosunod mo nako, kalimti ginang inyong kaugalingon. Pasabot ayaw mo pagsalig anang inyong hunahuna nga tawhanon, kay gamay ra kay nagmaabot sa tinuod nga kamatuoran. Muinding hinuon ka nga ma-stress, maglibog, ma-confuse sama ni Herodes, hangtod maghikog na lang ka. Kay wa nakakasabot sa panghitabo sa kinabuhi. Kay kining atong hunahuna di ni katugkad bisan pag unsa ka ka-bright. Ana. Unsa man day atong saligan matod pa sa atong tubag sa Salmo? Unsa to? Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Kung musunod ng Ginoo nato, nya magsunod na ta sa pagtulunan sa Ginoo, muhayag ang atong pananaw ug maksabta nato unsay meaning sa atong gagmay ug dagko nga mga buhat sa kalibutan. Bisan kanang imong gihuna-huna naa na siya'y kapuslanan o kadautan, duna na siya'y meaning. Duna na'y mahitabo, gitawag nato duna na'y impact sa imong kinabuhi. Matud pang sa unang pagbasa, gatuyok-tuyok lang, gatuyok-tuyok lang ang panghitabo. Ang atong gibuhat karon, ingon ta bag-o, kanang cellphone-cellphone, kanang TikTok-TikTok, kaning atong mga satellites, kanang atong mga kaning mga nuclear weapons nga kunuhay bag-o, sige gitag bag-o. Matod pas unang pagbasa, nahimo naman na kaniadto, wa na lang ta kahinumdom. Sa kanus-a man sa, ay sus, billions of years, kinsa pa goy mahinumdom? Posible ba ya? Balik-balik lang ba? Anang imong kilay, sige imong kiskis, anaon niya, imong badlisan. Nahitabo sa nasuna. Ana. Nahitabo sa nay. Kanang sigig panguyab, mga bana, bisag minyo na, manguyab lang gyapon. Ana, nahitabo sa nasuna. Mga asawa, mga bit, ay sus, nahitabo sa nasuna eh. Daghan sa kayang hitabo. Pare, magkuan. O nahitabo sa nasuna. Kining stained glass na to dinhi nahitabo sa nasuna. Magbalik-balik ra gyud. Ah, mao na ang atong hunahuna kutob ra gyud diha. Pero naay Ginoo, kahibaw dayta nga dunay beginning, naa say end. Kinsa man ang beginning og end, ang alpha og ang omega, symbol diha ay kanang A og kanang iyo nga gituwad. Mao man na alpha and omega. Kinsa man ang sinugdanan og ang katapusan, ang Ginoo. Siya ang nagsugod sa tanan, siya sad ang katapusan sa tanan. Pasabot, kining atong gibuhat dinhi musangko gyud tas pag-atubang sa Ginoo. Og muhatag tag husay unsay atong gibuhat. Kay dunay sumpay didto inighuman dinhi, ang langit or ang impierno. Nagsugod tas kalibutan, moending ta either langit or impierno. Gipangutan ako ng imong tupad. Inatuo ka nga naay langit og impierno? Pangutan na. Pangutan na. Nisanong, imong tupad. Paluapi ingna asa ka kapadong ron. Kay importante na og asa ta padong. Para namo gahapon no ngadto mig Bohol. Sige pangutana, ug duna mi adtuon kaning dana, kaning dana. Og ari ta diri agi, adto ni padong dito. Og ari ta agi, ari ni padong. Nya aton tumong kay didto man, ari ta subay. Asa man ron ang inyong tumong? Langit o impierno? Kinsay mo adtog langit, taas ang kamot. Oh, kanang wa mo isa, padong na mo sa impierno. Dili ra na daogon sa taas-taas kamot oy. Naa ginas kasing-kasing nga ang imong gibuhat karon, gagmay og dagko, makita or dili makita, kinahanglan ang imong purpose mo na ilang gitawag og purpose driven life. Na man ay libro ana no, nakabasa na mo ana? Wa pa, wa sa ninyo iayo. Basa-basa sa mo ginagmay. Ako tapulan man ko mobasa, pero nakabasa sa kuan na ginagmay. Purpose driven life. Mahimong meaningful ang atong kinabuhi dinhi basta dunay tumong ang atong gibuhat. Nya gitagaan nata ni Kristo sa tumong. Unsa may tumong? Dunay langit nga iyang giandam para sa mga tawo nga maminaw ug magsunod sa iyang mga pulong. Duna say impierno nga giandam para sa mga tao nga magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Og kanus-a man nato mailhan nga padung na ka sa impierno, sayon ra gyud kayo kung ang imo ganing gibuhat makahatag og kahasol or kaguol sa kadaghanan sa mga tao, dili lang sa pipila, kay naa man sa naa man gid sa diyoy masuko no, nasa game. Pero makahatag na ganig kahasol o kaguol in general, kana padong na kas impierno. Sama nang magpista ta sa kapilya nya, disco, Sugal, tari, inom, unsa man na? Naghatag ng kalipay sa atong katilingban? Ha? Susiha? Susiha. Kining tari, hantak, kanang naang hubog-hubog, kanang siging disco, tanawa og nakahatag ba nag kalinaw? Unya pa gyud ang gipistahan pa gyud San Lorenzo Ruiz, San Roque, inahans kanunay panabang. Malipay ka na sila na mao ba na ang ilang binuhatan? Mao ba na ang ilang gipromote sa ilang pagkasantos? Kanang disco, sugal, inom, nya magsukmagay, magdinunggabay inighuman, nya inighumas disco, paris-paris ang mga mugbo kay short nga mga batanong dalaga ug mga ulitaw sang batanon, hala, tinukhangay ditog maayo, nya magpabunyag dayon, purting daghana magpabunyag, wa ra bay mga kasal. Mao kanay gikinahanglan? Oo na. Naka na sa kuan pa lang na ha, sa selebrasyon na sa pistas kapilya nga debosyon ginantos Ginoo bisan dinis parokya. Kamo nakabantay mo dinhi, nagpista ta, wa kay ko magsigig himog kalingawan no. Wa mo masuko ana. Lain ang atong kalingawan dinhi, manghatag tag bugas ngadto sa atong mga pobre nga mga kuan, mga kaigsuonan, mga 2,000 hantod abot 3,000, manghatag tag mga ayuda, pagpaayos ilang mga balay, pagpatambal sa masakiton ana, atong tabangan nga magkontis-kontista aron matabangan ang atong mga kapilya ang ilang mga daog, consolation prize or mga winners, magamit sa ilang kapilya, kay ang atong tumong nga manindot-nindot ang kapilya. Mo nay ato dinhing kalingawan. Boring, di ba? Boring, boring no? Why disco? Why kanang variety show? Why kana ganing tari? Why kana ganing inom? Aw na, nasa inom tinod ginagmay. Aw naa sa tay murag variety show eh. Human sa misa, maglamisa ta. Alegre biya sa dyutay, nya kanta-kanta, inom-inom gamay. Pero giuna ang misa, giuna ang pagrosaryo, giuna ang atong pagpasidungog sa atong patron. Hoy, ang naresulta karon, ig-adto nimo sa misa, pila ra kabuk ang manambong, tuas tarian, hapit na matumba ang kural. Sige, ojes, motor pay imo ga parking daan, porting daghana, porti nagyong lisura agian. Pero ig-adto nimo sa kapilya inig misa, sus, mga tao, uga kay mga naong, di pag yun manghuog kolekta. Pero dito sa tarian, tag 100 labay lang, tag 500 labay, hasta tag 1,000 ipanglabay lang, inigdaog humaglabok sa manok. Ang manok mo'y nakatigom sa ilang tag 1,000, tag 100. Pero ang kolektahanan para sa misas, kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa katawan, why mo hogs kolekta kay wa man say nanimba. Nya, asam na padong, langit o impierno? Kusga? Kamo'y naghukom ana. Ako na sa pasanginlan ani. Aw na, tanawa ang atong gibuhat. Aw na, gi-challenge din ako mga kapilya din eh. Kita kita sad. Asa na to dadon ang atong mga parishioners? Ako naningkamot ko pagdaan ninyo ngadto sa langit. Kutob sa mahimo. Og mukuyog mo, congratulations. Og di mo mukuyog, bahala kayo sa buhay ninyo. Nga ni kamatay na to, nagkita ra dito sa impierno. Audrey, niya mo lagi ka din. Storya naman ito nga ako. God. Nga gasunod sa nako sa Brad Loloy ba? Asam ka, Brad Loloy? Ah, ato sad ko nga to, Dre. Kuyog raman ta. Pagkawa kay kapuslana, no? Pero mao na atong ninduton ang atong kasing-kasing. Unsaon man, mudangop tas Ginoo, di ta magsalig nato. Mudangop ta ni Kristo. Bisan gani si Kristo sa dihang natao siya, niingon gyapon siya, "Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu." Ang mahal nga Birhen Maria ug ang tanang mga santos kanunay gaingon, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Yes, daghan tag mga apan. Apan ang imong apan karon pwede nang usbon karon pinaagi sa pagdangop sa Ginoo, pinaagi sa pagdili pagsalig sa imong kaugalingon. Tingali karon padung kas impierno, dali ra kaayo ang pagbalhin og laing ruta basta moila og mudawat tas Ginoo nga atong dalangpanan, ang atong dalan, ang atong kaluwasan. Manindog ta.